Hello mga Unbox! Kini si Boy Unbox isda. Tanan atong kablihan kay kana atong praktisan. Ayaw kalimtis pagpindot sa subscribe button o pagpindot sa notification bell sa inyong YouTube channel. Hello mga ka-unbox. So diatay regalo nga i-unbox karon gikan ni Ma'am Joy Jocelyn Hala. Salamat kayo madam sa imong Christmas gift. Og ato ni ablihan kay mag-excited na pugo sa soda niya. Uyog man te, tay soda te. Uminom nimo. Ha? Sa kanila kayong regalo? Sponsor ni? Lugod. Og shout out kay sa kauban sa trabaho si Ate Esther Dapar. Asteria Dapar. Ini Avatar. Bon ni? Avatar man. Clip na fun. Strong, strong power, super mute. Avatar, breeze, ceiling fan, health, cool, mute. Salamat kayo, madam. Summer. Yung marag, sakto na isang bata, ba? Thanks kayo. Okay kayo. Di man. Wala yung dagsod. Di man avatar. Ceiling fan, may box. Di man day. What a surprise. Sorry. Kaso lang nagtubig. Magamit ka po eh. Doon sa biyahe. Abi nung ceiling fan. Wala ko katag-anda. Isahan ko. Basta mo eh. Thanks kayo eh. Pwede ni sudlan og. Napay manual. Abi nung cash. Okay kayo. Salamat madam. Wow. Ning gasolina iso na ni. Fuel man. Fuel. Gasolina siguro na. Oh, sudlaw din ni sudlag tubig ni. Daganing mabaw kape. Kapang kape mo na. Be. Oh. Dubo full container. Container. Okay kayo. Mat salam kayo. Lipay na po itong isa na sulanan ko. Anta kore. Okay kayo. Salamat kayo, Madam Joy. Hala, salamat. Bye-bye. Huwag lang tudlo kay gikan nag-ayaw printer. Puro pa ni ink. Kapit na mawa. Sige, bye. Salamat.